Yakti ganing pijungan ni ba? Ipaploy po ng kulabing. Naapoy gilibak sa imuha. Unsa mo nang libak ni paploytan? Ang kulabing, ingon daw ni paploy ba? Di daw pantay mong itlog. Bantog, ibiyan kasi mo asawa. Na, sulod sa tribi. Pastilan oy sig panilig na dagang iugas ng resulod ba ulahiran ng siligong diha. Si Papa, uy, ikaw na lang tayo naghugas. Kabalo nilig bata diri. Sus, dali na dire na. Trabaho ba rin ako na lalaki na mahugas ng plato? Sa muka ni Papa, uy, lagi. Paps, tabangi ko ang anak ni Abingbi. Papa kay ba? In love kay ko na ba? Pastilan ni mo dong kadalian na diskartian. Ang kalaban naman ni mo diha iyang amahan. Yung sa mo na ito na pa-discarte nga, kanayang ama, mo man ikadlukan diri. Pastilan, ay kabalaka, tabangan lagi tika. Amigo kay miya ng abing. Sige na, Paps, natuwa doon sa Abing, Paps, be. Ay, buwang. Ate ka to dong, oy. Binuang ka diya nga. Malo ko ng abing, oy. Tawara. Burit-burit, yun kay ka ba? Koy, kamudua. Nagunsam mo diya. Naan na po ning bataan niyo. Naana po ko diri, ba? Nanghiring na po ka. Kung saan po plano na yung dua? Nagiring-giring mo sa dalaga na ang kulabing ba? Kuyawan mong bataan, ano? Smuso kay ka ba? Sulti na mo diya ha? Ano mo pag-atik-atik ba? Di pa ka pwede ng butanga, kay bata pa kay ka. May pagmuli ka to sinyotan, matog, mutubo pa ka. Sige na, para matabangan ta mo ba? Sa manjong, kasi makatabang ning bata. Dito, Paps, no? Patabang tani. Saman, musulti mo, dili. Muli na ko. Ay, isa. Relax lang diya, wa pa kay minahuman diya. Sulti ganino. Nangayan, magay mo. Sige na, isulti na. Ano yung gunitan? Ay, kabalaka. Ako rin bahala ni. Tarunga ha. Ayo! Ayo! Ang kulabing! Ang kulabing! Oy, tan, unsa man? Kulabing! Kulabing! Naunta ko tuyo sa imuha ba? Unsa man natan? Relax yan, kulabing! Papagay, kusulte! Suko na din ka! Unya na, baka balo ka! Suko na! Murag bad news na tan ba? Paminaw na ko, murag ikasuko na ko na. Aw, masuko juga ani ang kulabing! Unsa man ginatan? Isulti ra ko dayon. Ang kulabing! Ingon ni Pijong ba? Istrikto daw kay ka! Unya, upar lang agi ni mo! Yakti ganing pijungan ni ba? Ipaploy ko ng kulabing! Naapoy gilibak sa imuha! Unsa mo nang libak ni paploytan? Ang kulabing! Ingon daw ni Paploy ba? Di daw pantay mong itlog! Bantog, ibiyan kasi mo asawa! Bantay lang ni paployan ni, makita lang lako na. Dugmo ko ngina ko si Moda na. Dili lang ka nang isulti nila ang kulabing! Daghan pa kayo! Unsa naman po natan? Tagaan ko kwarta ang kulabing be! Isulti dyan ako sa imo tanan! Sultihi ko sa tanan na, darao. Unsa pa man na? Ingon ni Paploy ang nipidyung kulabing! Bayot daw ka! Kalit na lang akong pangikap-kap! Pataka ra gyud sulti ng duha ba? Kapikap man day tirada ng kulabing! Ako ana! Atuon dyan ako'y! Asa man ro sila? Haan, sagingan ang kulabing! Sige biyang silip-silip sa imong anak! At tuon ko ning duha, bantay lang gyud ni ron. Impas itong duha ron. Paps, sure ko si Abing bilib kay ito sa tuwa ba? Unsa pa? Paps, papa na ko phone, Paps, ni Duol na. Pero tesa jong. Nagdama nagbunal. Mga ahoy ra siguro na, Paps, oy. Ya, mga ahoy nga isog maligi kay nagnaw. Hoy, kamong duha, pagtarong mo ha. Oh, tanawa. Naunsa ka di abing? Kamong may naunsa. Nganong inyo kong gitsismes? Nga upaw ko. Bayot pa jud ko. Human giigna ma jud ko ninyo nga dili pantay akong itlog. Ay, galas, go. Wala man magisulti ni mo, Abing. Isam din naging una na si mo ha. Si Ethan. Awara. Di baligya di tatong bata. Pa, manglaag sa me. Tanawara siya di mo tirada. Naisahan ko tatong bata. Tenge, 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 tenge.